Sa unang pagbasa, giatangan sa dragon ang babayi nga manganak aron iyang tukbon ang iyang ipanganak. Nilampos ba ang dragon? Wala. Napatay ba ang babae? Wala. Kinsa man tong bayhana? Si Maria. Mao na ang kinabuhi ni Maria. Ug kamo pa kay giatangan sa dragon. Unya haron tukbon. Sama ka, mapildi mo sa dragon? Oh, dali kay mong mapildi. Sa ikaduhang pagbasa, miingon sa diri si San Pablo. San Pablo ba to? Sulat niya ngadto sa taga Efeso. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili natas Ginoong daan aron maway sala. Sunang gana? Ang plano des Ginoo nato aron wa tay sala, mahimot ang balaan sa iyang atubangan. Mao na iyang plano. Kinsa may unang naka-perfect ana nga wa gi sala? Maria gyapon. Ana gitintal bas Maria? Gitintal. Diris kalibutan, grabe kayong tentasyon. Kana lang tulo ka tentasyon niya. Kanang kakabos, gilutos, o gipatay ang iyang anak siyang atubangan. Sunda nga na, kamo kuno ana be? Kanang nanggi kugos-kugos, patyon ta kuno na. Zaman. Okay? Nakuha na sa dragon. Pag ingon imong dili pwede, awa na. Patay imong kabalaan diha. Yang ano man nga si Maria, wa man gid siya maunsa aning dagko kayong tentasyon. Bakwit-bakwit og puyo, paanakon lang kag pasungan. Wa gyud, okay ra gyud kay niya. Patan-awon ra kas imong anak nga 12 hours nga gikulata hangtod gilansang Dios cross. Nya gaapong pagyugas namatay na nimong anak gabitay sa cross, gidugsak pagyong kilid sa bangkaw, nabuslot intawong kilid. Pero wa gyud siya mapildi, wa gyud masuko, wa gyud maglagot, wa magyaw-yaw, wa mo react. Nga naman, haron magpabilin siyang balaan. O kung sa may iyang sikreto, hibaw mo? Wa mo kibaw? Labaw na ko sa okay mo. Unya na lang inig kamatay ninyo. Pangutan as Maria, unsay sikreto nimo Mama Mary nga grabiha nimo no wa jud ka adto matapti ato sa laa ka grabe ato. Pero makakuha ta diri sa ebanghelyo og mga pipila ka mga sikreto. Nanawa ha? Pagkadungog ni Maria nga ang iyang igagaw nga si Isabel nagmabdos, unya ang edad 70 anyos na kapin, midali siya pagbaktas, purting layuas iyang gibaktas, mura tingali to gikas Bugo ngadto Santander, aron lang alagaran ang iyang igagaw nga nagmabdos nga tiguang na. Yun ang gana? Unsa man? Ang pagkamaalagaro ni Maria nga andam mo risgo sa iyang kinabuhi. Kamo mga ginikanan, di gyud mo mahitabo nga makasa mo. Basta ang nasa inyong nahuna, alagaran ninyo inyong mga anak. Di karon kamo mga ginikanan, unsa may nasa inyong nahuna, alagaran ang mga anak o sugoon ang mga anak? Alagaran. Congratulations sa alagaran. Di gyud mo ana mayawaan. Pero kanang ginikanan nga magsigig panugo sa mga anak, dugay na nang nayawaan. Unsa may ibutang sa unahunas pare para balaan kanunay, alagaran ang sakristan. Ana. Di gyud sugoon. Tanawan ni ron ining panugo aning paria, maingon din sa sakristan. Giyawaan ning paria. Sugo na sad. Na. Anya, wa manugo ang pare. Karon wa manugo dong. Sa perting sugo ni mo namo. Mao na giyawaan. So karon ang butang sa nahona alagad yun.
Ang asawa kung di gyud manugo sa bana, kanang asawaha di gina mayawaan. Ang bana sa di sa gyud manugo sa asawa, kanang banaha di gina mayawaan. Pero musugod na isang panugo kana yawaan gyud na. Maria wa gyud manugo. Hasta siyang anak wa sad siya musugo. Sige la kalagad. Ang nagkulata sa siyang mga anak wa sad niya sugo ang hunungan na. Ay iya rasang gialagaran, iya rasang gihatag iyang anak. Aperti pataya siyang anak, pero mao to iyang paagi sa pag-alagad. Nga natakdan si Jesus wa. Natakdan sad porti sang budag alagad, ningon sa Jesus, mianhi ko aron pag-alagad dili magpaalagad. Mo nay unang para nako, mo nay teknik ni Maria nga ang yawa wa kapildi niya. Ikaduha, na iyang giingon diri ay, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kinsay gidaig ni Maria? Ang Ginoo. Kamo, kinsa may inyong kasagaran daigon? Pila ra kakabuk din himudaig sa Ginoo. Ang kasagaran ginatong daigon, og dili man ang atong kaugalingon, ang atong isig katao. Maobitan na din hiinig panahos misa, asa man manglingkod ang mga kasagaran Dios manimbahay. O wa gi mo tudlo nga adto didto lingkod, ay adto mo manglingkod sa layo kay ngano man wa man mo mudaig sa Ginoo nga di adiri. Pero artista na gani mo di adiri, kana naging mga sikat nga artista mo di adiri, awa na kay ni daig man ta mo paduol tag maayo. Basta mudaig gani kas usa ka tao, mo paduol gyud kaniyag maayo. Basta nakadaig kaniya, mo paduol gyud ka. Nagmisa lang ko ron dito sa Guadalupe, astan yung paduol gisa na ko, mag-social distancing tayo, pa-picture may padir, so sige gimigtanaw ni mo sa kuan padir, sa YouTube, pa-picture ta, anak, ito yun, sige gisa nagduol na ko. Pero kung wa mo daig, dito ras layo, siya, tuon ka ng pariya, manam na, magpalayo raman na. Nya ka mo ron, og ni daig pa mos Ginoo, anong naama mos layo ng lingkod? Yung ka na may COVID padir, to, wagin mo kadaig sa Ginoo. Nya sunod nga mura mo galagot na nako. Ang sunod nga mo na ikaduha, sige hagdaig sa Ginoo, ang sige hagdaig ni Maria ang Ginoo. Ikatulo, og nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Diin si Maria naglipay, hain ang iyang kalipay, naa sa iyang Dios. Kamo, hain marong inyong kalipay mga asawa. Asa mo mangitag kalipay, sa Dios o sa inyong bana? Sige, tubag. Sa Dios. Anak mo sa Dios mangita o sa inyong bana? Oy, kasagaras mga asawa, anas bana. Muna ako ng bana, adto naging maglipay-lipay sa silingan, masuko dayon. Kay ngano man, wa na ko'y kalipay, kay tuan naman ka dito gapuyo. Ayaw, ano guta, papuya lang na siya dito god. Total, ang imong kalipay, tuwa man sa Dios gikan, di man gikan sa imong bana. O di ba, kakuha mo? Di juga kasahaan na. Magkita mo siyang kabit, okay ra gyud nimo ngano man wa man sa ka mangitag kalipay des iyang kabit, tuwa man ka mangitag kalipay sa Ginoo. Kakuha na mo? Kamo mga ginikanan, hain man mo nangitag kalipay sa Ginoo o sa inyong mga anak? Sige, kusga, hain mo nangitag kalipay diha sa inyong mga anak o sa Ginoo? O Ginoo gani, di gyud mo mga saba sa inyong anak, bisag dili pa na mo respeto ninyo, bisag di pa na mo tabang ninyo, kay nga naman, wa man sa ka mangitag kalipay diha. Ang imong kalipay tuwa mas Ginoo. Unya kay si Maria, ang iyang kalipay tuwa mas Ginoo gikan, ang iyang gibuhat gasigi ra siyang paambit sa kalipay. Ipaambit niya ang iyang kalipay ngadto sa iyang bana, ngadto sa iyang anak, ngadto sa iyang silingan, ngadto sa iyang mga kaaway. Nganong iya mang i-share ang kalipay? Abunda man siya sa kalipay kay gikan mas Ginoo yang kalipay, di man gikan sa tao. Kamo gani mangita ang imong kalipay na inyong naong, siging pangmusab anang naong, siging usab anang naong kay malipay jud ko, mabadlisan na gyud nimo, baga na ni akong kilay, malipay nako. Kilay lang mo'y makalipay nimo.
madunot ra ng kilaya oy. Makuluran na ni akong buhok, malipay na gyud ko. Ana, uban mangitag kalipay des iyang balay, makabalay lang kog dako, lipay na gyud ko. Sus, kaway ayo. Unya nagkusmo na ang naong kay igihan na kay siyang balay. Kuha mo? In short, si Maria wa ka sa kay ngano man ang iyang kalipay tuas Ginoo niya gipangita. Wa niya pangita dias mga butang o mga tao sa kalibutan. Muna nga bisag kuhaon pa ang tanan, di gid siya kasa. Kamo tamparuson lamog kausa, apil na sad ko. Unsa may mahitabo dito? Suko na yun. Tamparuson ko nimo. Unsa katong di mo nako? Tamparos ka nako. Ngano man di gitamparos ka? Mo na ningos Jesus kung tamparuson imong pikas aping, patamparos lang sang pikas. Ngano man di? Nangita di kag kalipay gikan anang imong naong. Ang imong kalipay gikas Ginoo, duwa dihas imong naong. Mo na ayaw kasuko bisag bunogon pa na kay wa man sa kamangitag kalipay gikan diha. Kakuha mo? Wa gyud. Sige, manindog na lang tayo.